Mga nang buyog diha oh. Makahilanat gina siya. Tara guys, ang kuan guys. Kuan bibian. Ano pila oh. Gas gawas sila, naghanay na oh, nagawas. Itom na good. Di sunog naman. Sunog naman siya. Ilalo man ako man. Wala sunog din yang ilalo. Taas ay nakawayan. Para sa tambubuan. Sigari na to. Higa na gani. Ah, syaro ka. Atay na gid yet. Pinagdabdab ang impyerno din. Pinagvideo ang impyerno. Banti ko kung. Paana sunog na. Paana pahak na oh. Klaro na. Wala na sa ano. Nakatagak gani. Tagak nang kuan, nasunog naman sila. Patay. Ang impyerno daw apilo ng video. Mga halas niya, hurot. Alright. Gawas na. Umay ka ba kay ato man diha. Aman pa ulit ulit. Ay, siya, yang ako lang bang silingan ba? Wanay ka ba dire? Napatay na ang kuan. Patay na? Ang bubuan, wala na. Ha? Wala na. Ya word. Ang atong hari-hari. Wala na gani. Bungkag na. Bungkag ng tambubuan. Sa bigisi. Tambubukag na po. Sakto diha ang kuan diha. Madlok di ko diha ba? Yan naman. Natagak pong. Wala na sunog. Sunog yun. Hilis. Ka. Wala po, lapinig na po. Hiwi ang pong.
Tuga pong. Asa man ana? Kuha na. Nakakalam. Balay. Nakuha na. Atras awat mo gamay. Matagak. Bunti noon. Sunog na sila gihapon. Ha? Sunog na. Init na makaya na sa ilang sulod na. Sunog na. Yun. Pabalos ra gyud. Tuwa na pughak na. Pahak ng pahak. Dali ra madugmok no. Oh, para man siya murag ngani ra ba? Dahon-dahon. Aron. Lar palong pong. Gusto ko na dahil na patay na dahil mga kuna. Ano problema karon ang kawayan kit apil. Sa sigurado niya na.